Asa naman ito? Meron mga bago mo eh. Oy, Dong! Psst! Ikaw! Huwag ka naghahubo. Boss! Ari! Kanig storya, oy! Ari! Ang kanay mga kaubakisam na? Silingan ako, boss. Aslingan mo? Ani? Tigay kog 5. Tigaan tigag G's. 5. Tigay sa kong G's? 5! Tigay kog 5. Tigaan tigag G's. Pagdali! Oh, daw. Okay na. Okay. G's, be. Ano ko? Ha? G's? Ang katigang ko. Ningong ko. Tigaan tigag 5 pero tigaan tigag G's. Ha? G's ka na. Pero ako maingon nakarong adlaw tigag tigag G's. Ako dito. Ako singin ko. Tigaan tiga ugma. Ha? Ugma! Sas! Sa mga siga mo, dre! Dili. Naka na! Ang ka nagahud-hud. Ay! Ano? Are! Sumay ato iya. Tagasam ka? Tagadakit mo kuya. Tagasam ka? Are! Mag-story tayo lang karaton. Ito orang mo, dre. Yeah. Welcome na ka sa mga lugar, dre. Ha? Dayo. Tagasam ka sa pangalan mo. George, biya dayo ra ba ako diri ya? George ka? George ka, dayo ka? Ako ang gusto diri sa mong lugar do nga, ha? Nga. Way gubot. Pag wala may tagubot yan. Pwede ra ka diri, mulakaw ka, o mususuroy ka. Basta way lay gubot ato adri, ha? Oh. Anam na. Yan na kay 20 diha. Wala ra ba ya? Okay, 20. Wala siya. Mas kwinta. Wala giya bisag kuan niya. Ano na lang ko bi? What this man? Wala ba ato? Sige. Ha? Wakay 20, wakay 50. Wala lagi. Sige. Wala ba ato? Dong, mara ko si mo niya, ha? Sige. Huwag kay 20. Huwag kay 50. Yeah, boy. One eternity later. Ay, ani dong. Nga magbalik-balik ka diri tag-adlaw. Ha? Dako naman ato ya. Ato naman na! Oy! Kana tasbuk. George! Balik-balik siya. Dong! Kanang nagpurong-purong ay. Kanang kulot buhok. Ay, magkadlok. Ato naman eh. Tawag ka. Ay! Tagasam ka. Tagadakit. Tagaasa ka dakay mo tingog. Tagadakit lagi. Tagadakit. Rakaasa mo sa dakit. Sambag. Sambag dakit. Sige. Ano ka, 50 kaya? 50? Ha? Mag-50? Mag-50 rin. Man namin George ko niya, marag napaway sa kadyot na. Nakay 50 wa? Wala lagi. Mag-50. Wa jud. Ang mga tala ko si mo, pilay size anang imo. Mga 6 inches ani. 6 inches. 6 inches? Ha? Ano yan lang? Free ka mo balik-balik dito sa mong lugar. Mutanaw ra kuha mo 6 inches. Kung tinuod na og na makaka or wala, og na makakas ko abunog ka. Ha? Pero kung tinuod magani na, welcome ka diri perme. Ha? Saman. Sige. 6 inches ba kana? 6 o 7 o 5. Mga nana gid, mga 5, mga 6. Ano? Huwag kayo sure. Ato sukdo. Ay, ko. Ato naman eh. Ato na yung lugar. Welcome na mo dre. Basta tinuod na yung istorya. Ha? Few moments later. Pre, gawas ha? Dali ko. Gaya ni mo, ano? Gaya mong gawas, oy. Usam ka. Usam ni. Usam, taro ka na yung suot mo short, oy. Usam ni siya.
Oy! Ha? Gahe ka? Ha? Ano ba dahil? Gaya ka? Sa mga gahe ka? Gaya ka naman. O gahe ka? Gaya kayo. Palagi. Paano ka na? Nagpato piskina, be. Oo. Pato piskina. Or mo din na yung gikuan dahil. Pagkigahe pa ka. Sino naman ka rin? Hindi siya maglakaw. Ha? Hindi siya maglakaw? Wala, taka na rubukap ni. Rubukap. Take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch.